ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mas daawak at talaga, Maray. Ne, anya ko matipagsiddaawak ngay. Agbibiyag motlak tadamari tu yang kan kabadong. Uray agpada dasa daw. Ay na, Mare, mas tao ka pailaan mo. Pampanunotag no pangalalaan day ti kan kanenda. Ije balay, Mare. Ije balayaw. Wen, pasaray dumawat da. Ay, unay matanday ta. Apay, saan da nga umay dumaw-dawat kan ka, Mare? Good morning, Marikwana. Di mon ituloy ti anyaman nga ibaga, Maray. Tawan. Awan ti maitad ko kan ka. Urayan mo amalpas ti baga ka. Ay, awan nga rod. Amo kon nga umay ka dumawat kanyak iti kaninyo kanibadong mau. Naglaing kan maray ka na puntuang. Kasano nga amaw. Ada nakaibaga kanya. Imbaglakit din ta dinamag ka. Ay, kasta ngayam ti baak. Lungkot lang ano doon. Upay. Anya ti kinunam, ulitem man. Panawan ka man laangan dito nakadadaan at tersinam. Malugi ka kumangaraw. Uyay, ayan na nga, ginadawat mo amakat ka ni Marikwana. Awan, yakon ang soble dyan. Sina na. Kapay nga, Nagsinungbat kami nga raw. ay kapitan Uyay. Basta nagdawat ka iting kanay. Saan ka magyapapa? Kanda ka? Nagadidita pagdawatan iti makan. May amon na di abaak. Ang nanayon abaak tanakaim-imaw. Pagdawatan tangarot itan ngay. Nagadidita karuba. Ni Kapitan, ni Maribanang, ni Kwaraw. Nagsisimput amin na gita badaw. Kenkang runaan sa andaan na imaw. Morning, paray. Nay, nakaisam ka ngay may dito yung barangay hula. Kung mata, paray. Naragsaka gaya man nakakita king ka. Paray. Anya man ang yung insuro di maestrata idilimentarita. No ada bisita. Naglaka. Good morning, visitors. Good morning. Please come in. Paray, Please sit down. Kasta. Nagpabisita kami unay, pare. Bisita mo nga minta talaga, paray. Ay, anyat maipaikukan ka, bisita. Kasto yung amin, paray. Nagsikawil ka pa'y. Ay, kituwid mo na. Bisita gayap. Sa bagay, Mayak pa nagpatulong, paray. Ay, kasla po mo tinulong ito. Mawat ang initulaw. Tawag amin makanmay kinituyang ko, paray. Sabi ko na nga ba? Kay, atulungan na, paray. Uray, bagaslaan. Timaitid mo, paray. Ayusan. Mala, tulungan ka. Dayta, ati kapitan. Kapitan Inteng, the best kapitan. Naragsak mat ni kabadong arimwar dito barangay kon Kapitan. Kagayang hindi ka nanda kanituyang. Inikam, Una, kinisayak di nakadulit a relief goods. naglaingan day ta kumpare. Kaya buta narigat na mabisinan da gani parito ya. Kasano saan da mabisinan kat nagsadot damot nga meng. Aya! Naglawa di bangkag da. Saan damot akayat ama panilaan. Day tala agtugtugaw ti aramidan da itinal daw. Ay, makaungutak ka na kita kakasama. Hey! Adan ka nun taba daw. Nangalam ngay itirayta. Di barangay hula. Na, adapay pasurot na noodles kan sardinas. Kunaking ka, nalain nga ka dumiskartay, no makanlaing, kuya. Asino ngay pinangtaday na. Pari nga yung tinga. Ay, sus, nagsimpot at talaga ni Kapitan. Parang di magpagaling ka. Nauray no sa dun ka, basta napuskol na itarupam, agbyag ka. Iso nga ro tapos kuskulag payday to rupak. Apay nga agtrabaho tapay laing nga. No naglakhamot ti mapandumawat iti tulaw. Angkay, umita ka DJ balay tatatabadong ka na natuyan. Apay mat,
Basta, kumita ka Unang kay, itamaw, agking kinuto daw. Is nagtrabaho da. Agkin kinuta, pero aramidin da. Padadangarod asa daw. Nawan ka ninda, mapanda dumawat kanyak iti barangay hall. Siya kang kay, numalpas ti pa nagpasada kiti tricycle kaw. Mapana ka dagos iti bangkag kaw. Ay, kasta ati nagagitaman. Masabot ti agarmang kay. Aguray pa ilang dagita babalasang Isudan ti aguray. Kasanungay da ito ba daw mabisinak manaon? Mabisin ka man eh. Kalkalpas na pailangan ng haldaw. Kastoy nga raw no awan ar-aramido. Naglaka ak amabisbisay. Ay, sa bagay Tauray siya kang mabisin naman eh. Pagdawatan na nga tamanan iti kanenta. Si kamot na nita, di mapandumawat. Pasyak iti na minsan. At sinublag tamo da. Ay, di ka man nagsirip-sirip di tamaritoyang ta nakita kan ngaglumlumang di taigid ti Tersina. Ay, saan ka nga ikan iti uray anya? Uray anya pa iti ar-aramidag. Si kakiti. Sabay na nilas kay tagandaw. Ay ikasta ay ha. Wen maray. Pagbagay mo dahi ang blouse mo at sabong-sabungan. Ay, bargin lang da ito'y maray. Ay, bagay ko gakayap. Wen, bagay mo tanalabaga. Ay na, nagpintas ka maray. Ay, agyaman na, maray. Ay, adda ka ni tinapay amabalik. Kuna, kun kan. Awan maitad ko kan ka tinapay. Kan oray adda, ilakok da jay. Saan ko ngay padawat? Kasta. Apay ti ko ng bagay mo dahi tablaws mo. Ad-adabe mangit ka. Naa? Ad-adabe makit ka. Baak ka lang akpaysaw. Pwede pa ka mandangan. Ay, uray anya ti magbagam. Saan ka ngay kan? Diyak na kumanak na kanin kita kung sinaray takwa ng baak. At damo ni Maribaning kita banay. Madam mga agwalwalis kita banay. Maribanang! Oh, apay maray. Ay na, naggagat ka maray. Ay, wala ka maray. Kane, nagaduti natin nag-abulok. Nay, minula ang gayam iti masitas to'y arubayan niya. Wen, maray. Ay na, nagmayat ti sabong dagito'y masitas mo, maray. Nagmayat ko na, maray. Un maray, agakaray, yelaw, peng. Ay na, nagmayat ang kita. Ay, Ay, aniyan ti mapaspasamak kan ka, maray tuyang. Awan mo ti makita kasabong dagita amasetas. nagmayat akita ang dagiti sabong na maray. Blooming akasken ka. Siya ti ibagbagam ablom. Kas ka lang arod sabong blooming maray. Ay, thank you, ama. Si kamanlat na kaiturod anang ibaga kanyak iti kasta. Siyaklaan ni Kapitan ngay. Ay, pulos, di na naibagbaga kanyak dayta. Saan na nga amo adayawan ti asawa na? Pudnumot blooming kamaray. Kas kalabalasang. Balasang iti away Sige, Maray. Agkanta ka, taagsala. Sige, maray. Kastoy Dagaaway kami nga agdamdami. Ay na, naragsak. Imbaglakit din Among magpasit ti agsala. Nupay adulat manglalais ka na kami. Guston maray, jakon amo tituloy na. Apay ngay, sapay kayat ko pa ti agsala. Ay, maray, ikanak man kidi iti makan.
imbagla ka nun, mikin ni Badong ka. Ay katuwan maray. Ay anyat kaya mo Mabalintag pili maray. umay ka ijay kusina. Taagpili ka ijay. No anyat kaya mo. Ay, kasta ati kaya kumaray. Day ti kaya kumaray. Kunday tapay Natagkan bagas. Wan maray. Tawan ngamin bagas mikin ni Badong kaw. Kunday day tapay no mabalay. Tinapay maray. Ay malagim pa. Ada kayang pa naman Pati palaman. Dawa tempay. Ay katun. Kasano ngay akanon mi day ti tinapay no awan palaman na. Ay wen gayam anya. Ay, naribanag. Tangay napintas ka ita. Palintig mo ka ba? Ay kuwen maray. Day talagayam. Partneram mo na iti asukal. Ay sus, masabat ko ni Kapitan. Nasken asan na makita da ito nakasupot nga inalak di tabalayda. Narikatan. Ay, Marituyang! Anya tilam-lamang mo itilikudam. Ay, adaya mo't Kapitan. No, kasla di mo kaya't nga ipakita tilam-lamang mo. Ay, kwa, Kapitan. Natunti karga da ito. Napan ko man ginawa ni Karupan. Ayan! Sige, agawid akaw. Tay-tay pa nga gururay ni Badong kaw. Ay, agawid ako na makakapkapiak. Pakumusta am to ni Paribadong, Unap nga itimpla anak iti kape. Awan nga ruti kape kan asukal. Tapay nga awan. Awan nga ruden. Ayan nga dagiti ginatag mo at tinapay anak kaparabaw dito. Magic meten nga imawan. Inted kon kan ni Marituya. Ay, naggapo dito balay. Wan. Naging inistorya kami laang. Hindi kwan. Inted kumat aminan akayat na. Naawanan talakit nga ron. Adan samot puli ni Marituya ang budol-budol. Ay talaga budol-budol ti pulina dahi di ako marin. Sumit lagayang may dinasabat ka. Kasla da ilim-limang na asupot. Inala nagayang biti bala. Saan mo ten arumrumwar di tabalayda ni Marituya? Ay kat nawadwad siguro at imakanda iso akasta. Ay, agasem mo't ngamin dya inala ni Marituya kamakbakan dya. Ato aya. Ay, adua. Katapay nga intulog mo. Binudol na nga road. Iso kat adyak kayat nga umasidad kanyak ni Marituyang. Tanapig sa tibudol na. Ngay, ngay. Nakapaninig kamot dito'y kusina yaw. At dansamot parikot mau. Kaya't mo diyag kape. Naibus mo ti kape kan asukar me. Naibaos? Umayak kumapay makikape. Ay, inyawid ni nanam atuyag. Nagmayat mo tang tibiyagdan. Mangandalat nga uray sandamot nga agtrabahaw. Kadumaw dawat dalangan iti kanunda. Kadlawa ko. Hindi pa niya ibagbagakan ka dahi tanggal. Mapay nga italaga makadlaw ka. Ay, saan na makadawat kanya? Kumbang langa saan? Maruwang kan ka. Saan tang agtrabahaw? Dumaw dawat dalangan. Ay, mabisinak manay. Apay da ito'y amarikrik na kaya. Agpada talaan Uray kalkalpas ko adangan. Mabisinak lat ka. Ay, si kamutan ti mapandumawat iti kanenta. Siyaklap ti babaw ma. Weng, itisak mo namin na talaga. Magkakayasi ka. Nakita ka naman ni mapangkantaan dapat. Weng, winay. Sambuta, tikantanan ito barangay hall. Nagkunang awan ni Parinteng. Kaya nakita kasi mark ito barangay hall. Apay aya nga ipapilit mo. Ay, aglam-lam mga ay. Nakita managlemang. Kaya nung makikita na itaulo na. Madali talikod nila misaan. Naglatak ni kalbo at tuktok na. Tay. Unay mo ni Kapitan. Di
naam mo talaga ti aglumbay. Pare, nakita kan. Saan ka ngaglamay? Anya ti insuro na di maestrata idi pare, no da sumbrat a bisita. Ay, please get out! Na, saan mo takas na ti malagip ko ng insuro na? Ay, rumarkat. Saan ako nga agpabudol ka? Ayun, ay kabatin pare. Umayak lang yung tumawan iti ka. Ayan mo Ay, rumarkat. Saan pa yung maibos ti pasensya? Sursuruan nyo trabaho. Sana na ka dumawdawat na aramidin nyo. Nay, pare, kung tanak sa amin tayo. Wala! Eh, Maruam kayon ka ni Marituyang at dumanawat. ay, rumwarak man langay. Di mo amo ti magbisita. Maray, nakita mo ka di alimabas da Marituyang kan pari badong dito'y tersena. Well, Mari, inamulan ida di asaw. Tanasip nga't pailaan ngam limabas da. Papanandang ata. Mapanda kano agmula ijay bangkag da. Ay kat nasaya at mo kasta. Nakaamiris dan. Wen taawanan ti pagdawatan da. Apay, di mo matanik-ik kanida. Ay, saanon, Mare. Nasken asursuruan dati ang trabaho. Naplusan aday talatan ang daw-dawat ti aramiden da. Sa bagay, no kanayin mo ida nga ikan, isurusurum la ida nga agbalen as daw. Ay na! Tatabadong ken na natoyan. Agtrabaho kayo tapno saan laday taagdaw-dawat iti kaninyo tararamitin nyo. Agpain kayo. Sigay! Di naman tinagibusan ti sa balipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Fuji Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Pinawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Ay di amay, iting kay panagdingay. Di paborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanang ko, ano? Nakasukat ka. Inak agbijaw ang kail. Sumurot ka. Eh, sa dinaw. Ijay bangir abantay ang kail. Ay, talaga na itante pakakumigumang ita. Saan ka nagbarban? Unang kail. Sanay. Agbidyo man kiti upload ka. Ay, sige. Di mo mayak man makikapitan na ibos ti kapimi ka ni Anday. Ay kat, ala kapikalat na ng kail. Kaburburak tayo danom ijay tirmaos. At damatan kapi ijay lamisaan. At dapay gatas kan asukar ijay. At dapay tinapay. Ay, mayat ah. Ala, ikagkapain. Tay saganak man lagi titugot. Kau ngag misyawn. Ay, sige man. Eh, nakpagapi. Ay, kanya na kita nakasukat. Groceries kan bagas ang kail. Ay, nagiwaras ka iti groceries. Una, mala, hintayaw. Uyugon na. Ngam no di mo kayat, batikan. Nilangan violet din nakayapan. Ay, umayak ah. Eh, sakpay lang ti surot mo. Lakit, violet, nakadwam. Mat tamakatulong mat kanyak. Sa nakaskin ka, nagpagubah ka ba yung mapagod ka. Sa nabalita na piksa ka amangon ba? Intaki di video nga rin. Marikwanan, saan ka din nga imay dito'y tersenam ni Enteng? Saan mo't? Apay ka day. Wen tadyak meten nasiputan arimwan. Ibaon ko kumapay agumatang itikapikan asukar. Angam awan meten. Sasya ko at imay dito. Saan mo't ngayon may dito tersinak, Maray? Ha? Ni Enteng mo't yung nakalugan iti tricycle ni Warog. Ah, amukon. Mga numapandamanin agbidyo. Ay, una yan ni Enteng. Simurot manan ka ni Warog na agbijaw. Kat bay amlata.
Sana balit agin enjoyment ni Kapitan. Sa bagay. Di ba'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balit. Nakita masimur ka ni Kwarog. Ay, nasurutan matan ni Kwarog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan ngagbarbartag? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita. Nga oray kaskasanaw. Gan kasi di na na saanan nga barbartag. Wen, gatsak. Kasi nga liw-liwak laang mati agrels. No ada makita ka na pinta sa sabong. I-video, kas jay laang. Katun oray siya paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apangipayan iti oras. Ngam ti manarsarita iti kaaruba. Kapiyang kanita yung video ni Kwaraw, tuya. Diyay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak Sinublat ni Kwarog tay baklay tila kay akayaw. Sana intulod iti kalapaw. Magkiraman day ta, i-video na pa. Kapulain na tayo na. Kutuan kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang ten iti istaw. Kaya tula amin yan aramitan yung Kwaraw. Dapay no aram ni Duma. Apno adda pa ka kumikuma. Magkumiko makikipagkag. Oras ko kada kita. Udi ang video kay Bangkag. Kadwam tanwang mau. Adulamay. Manaktakla day ta iti trabaho. Ay! Si Abaw, si Kapitan Intay. Nakay ka na may sabong ay, sabot kayo man. Mayak sa nitsuhulan. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail, ngam natair ka. Ay, oo na. Ay, Kwaraw. Ngayon nam ti groceries kay itad mo ka pa. Itad mo ka may sabag. Alam na, itad mo. Makapapangar kami di baga na. Kurangan iti may sa abagang kail. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasiw ti karayan. Kapay ngay. Kat no duamit nga mintintid mo iti day di abakait anang ibaga natair ka. Naragsakan na karon. Ay, kamanin gumatang iti groceries. Kantay ko na nga day di palasyo ti karayan. Una na. Enjoy kaya ti kastigan na kami. Katwan may. Mala. Umuli kay di tuktok day di dakila bataw. Sa kagsala-sala tay video ka angkay. Naa. Ingka na. Siguradaw. Adun to ti agbuya. Alan, ingka nang kay. Urahin nak dito yung tricycle ko ang kay. Mapanak tayo di bangkaw. Inak mangirwar iti kwarta. Bangko. Una, datan sweldo iti daw. Ay, naman kumayan. Ano basta? Tamangan tanto iti restaurant. Kinintan to makichinda ang kay. Aw, kanday tanti ka ng tangkay. Nagipasan. Ay, agpusugak. Ano kasta? Unang kay, sige lang. Namisakbay na, nagbigo tapay. I-video manin. Urepan na nga i-video. Basta talagang kay. Wala, kumita ka dito ito i-video ka. Ay, kita ma. Natairak mo lang. Natayar ka ang kay. Sige, mangan ka. Agisakmul ka iti siday. Well, agisak mo na gasto. Ayos ang kay. Intay, ayan ni Kwarog. Ada ka man titi paraan ang nakailangan. Una. Medyo man tibagbagi ka na kaindayon. Ipos ni Kwarog. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayak tupay. Ay, alaman kide. Agsala ka man dita nagtakdiran to i-video ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan Ano ada mo rupam dito i-video? Anya nga iti isalak. Sige. Kagandang sa... Sige sige. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay, Ay, mayat Ay, mayat!
Kwarog, nagbanglo day ta si daan alinuto yo Unantay, iso nga inawagan ka. Tadito'y tayon balay ko amangan. Siya, at inayaban na, nana. Ito na, tapno at dakadwak nga glutaw. Imbag ka pa na nakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damat basit. Ay, mayat day ta, Kwarog. Ang damat basit masuswildo ka. Iso nga'y paranod kumot basit kadagiti awanan. Day taki mayat, close friend. Anya nga, iti iparanod mo. Ayat dagiti pampakat kan lalakay ti groceries na. Ay, wow, mayat day ta. Nasaya at launay, close friend. Oray ba safe kat makatulong ka? Takunada nga road, saan mo abukudan ipagsaya ata. Unantay, Tay kunada nga rudan, nagparanod ka. At tutuloy matiswertikan ka. Word Violet, gusto ka. Mali ang imo, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka dito paraangan lumaro. Ikan ka, ipisidaam alauya. Naghimasan. Msigay, idisumpay laang di tatugaw maray. Aday ta, Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibalik ka. Sa may atagan, naurayag kay sangput na anatang manipon bangkag. Nagbayag nga raw kat magisi na kaw. ay apag iso, dahi tanti sidaon yo. Apag iso day ta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapuday ta ijabalay ni Kwaro. Ado tilinuto da ka ni Violet. So ako na nga umay kay ka. Ay imbag man, tanaimas di sidaon ni para. Nagswimdo kami ulikis na. Iso ang naimas ti si daon na. Ay imbag man. Di pa'y agpabarato mo. Ay na maray. Umdasan nga agluto da itinaimas asi daon. Kat agpadiguda. Agpabarato kumabot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra ka ba? Pasila na itapanakin ni Guarong Maray. Gas itinako na. Saan mo na'y anak iti masusweldo na iti Facebook na. Kat umdasan apadigwan na ka itinaimas asi daon. Imot kay dia. Ngala, ingkakot yalis day ta si daon. Taalaat mo't laang day ta malukong na. Sapay nagpintas day ta malukong na. Ay kugwa ko na. Agraman day na manukong Maray. Na, Nagsusweldo mo ni Guarong iti Facebook na. Di gumatang manin na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, nuan niya tisawakan ka. Nabsuga ka. Ay, siyak ba daw? Imanay asindan at impanin ni Marimanang alin. Ano na Guarong? Pagpay ni Kwaraw, tagsuswildo gaya man iti Facebook na. Isunarod ako nag-Facebook ka man. Tapno ang sweldo ka man. Tapno ka na yun anaimas ti sidain ka. Tapno saan ta ang maawanan iti bagas. Tapno makagatang akmo't iti napintas abislida. Tapno makagatang akmo't iti napintas asipungkaw. Ay nagadoki din ngayong baga mo na yan. Wala, si kalangan nagbisbaw. Nagpinyo ka, hindi busbaw. Yang nga rodang maw. Sika kuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Pangkagalangin na. Ay padong, kukwa talaktan tumapapal. Iso akastoy laktan tibiyag ta. Tadi mo amot ang diskarte. Nagadulaki din ngayong bagbaga mo na yan. Kawang mag, tuladong nga minani Guarong. Diyan nga ron isem tag video-video. Si kaano kaya't mo? Yang nga rodang maw. Isosurwan. Si kati Trisanaw. Kasi kati pagkukulan kiti Kwaraw. Nasyak ang pangkagaklangay. Yaw! Tata ba daw? Anta ka ka diti takalapaw yaw. Oh, Kwaraw! Laki daw. Manod ka. Nagparan na ya. Ay, Daka may Kwaraw. tata. Pag man. Paano na bagay? Talita ko na pa nagbijaw. Ay, mayat ah. At
Ano tibakas dita, mabalin mo nga i-video. Ang tata, ang sakbay ang mapanak di tabakir. I-video ka mampay. Ha? Wow, napintas to ti video ang tata ba daw? Adun to ti agbuya. Ala, tugaw ka di takawayan na tugaw yan. At umisam ka. Anya? Kita ka nalagsan ka. Wala. At tugawak dito. Oh, basta. Sige, umisam ka tata ba daw? Anya nga ito ipasimudaan dahi ta video. Kuwarab. Ipasimudag na ti kinakurapay. Ngam itilukudan day ta, naragsak lang ta tibiyan. Kastaya. Ang tata. Sige, ituloy ta ti agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban kwaro. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kay. Apay awan matulungan dito barangay ta. Tanas ken adumayo kapay laan. Nagmanijay ang kay. Taddaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damay. E may sa pamilya, naawanan da iti ama. Kahit saan pa yung makatrabaho ti asawa na, tapasakit may. Nati-price ang kay. Aya, Ala, kakayong tikadwa ka mapandita bangir a barangay. inbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Naangkay. No sana buyahin dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamot nga agsweldaw. Makasta nga raw. Naskin mat atumulong ak uray basit laeng. Alang aro. Ay tanin na bagir barangay. Ay, nukasta! Si kagayam ni Kapitan Hinteng! Ay, uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer ka mo't gayam! Ay, uwan nataerek ka talaga. Ay, ikwaro. Pagpalit ng adwa sa ko titig mo ka ni Manong Alakay. Ha? Muhangkay. Nukasta! Huwag ka bandito yung kanyak! Ay, kuwatata. May salaeng. Ngamin. Ay may sapay anat da. Kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya! San nga bali tata? Daw may kayong tumanan ikan wag sweldo at ijay pisbaw. Ay, katuan Nakagyaman akmanan Ang baglarin Masak dito man ka Nuat trabaho Oh, ato'y timirianda yaw. Nagyaman kami antay. Ay, mariknak mo't yung tibisin ka. Mabisinak mo. Naapag isaw, nagluto ako ito pansin. Ala, mangan kayo. Ang alam ko yung cellphone ko antay. Naibigo na kami kinagkalaman ng tibansay. Kuray panangan nyo iti pansin. I-video. Ay, ibidyom amin agaraw may banag. Talaga akasta ti bragel. At yung ti cellphone ko antay. Nakaridi na itan. O sige. Oh, atay ta. Medyo dumistan siya Ala, agsao kayon mabalina. Ay, hello mga karils! Hello, kata kayo amay. Magantay iti pansit ngayon luto ni Antibanang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils. Ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak manan ang kay. Kat inak manan gumatang iti sardinas ken noodles ken dumapay. Ngay paranot ko kadag iti kakabsat nga awanan. Ay, ikagpatagtag ko dami di barangay. So, adi ka pakuyog kita. Ni Violet kita ti kadwagang kay. Ala, yan manong ati maksa iti sweldo. Kanayon ka ngagparanod Ayos lang ang kay. Nuawan dagiti viewers ka. Sa anak mat ngagswildaw. Iso anas kin lang iparanod ko may. Ala, ituloy mo dahil tang aramidin. O, kasta ko mati aramidin di amin nga estampay dito yung kapilgatan. Ayos ko ba? Ala, may mayat dahil ta apaka kumikumap. Di agsyat ka iti ara. Bakit di tayo sardeng munti agsyat iti ara? Muna ang kay. Tuloy mo dahil ta. Sana dakis. Nasaya at dahil ta trabaho. Ala, Warog! Ituloy mo
ti kastangar aramida. Takas ko na ni Kapitan. Nasay-saya at day ka. Ngam tayo mapankaagpat. Sakpay na, kaya may mga nakablaawan dagiti sumaganan. Da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and Family, Bernadette Malamo, Kathleen Villena, dan Eloisa Otkawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo aming tita? Ala sigay! Titan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat ken iti direksyon ni Virgin Butlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panananan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapanak matlaangan ijay Manila ba daw nabayag adyak na napan? Kaano ka di tinaudi nga ipapan mo ijay? Itinsapay mo ilabalasan at tinaudi nga ipapankaw. Kaya si Kapit tinapili yung masakit na kapag yung mga sikaso yung banan. Ikot kaya to, nanasimpot na siya ang anak. Hindi na kami pa'y tagpoy kuya. Talaga nasimpot. Saan ang naimot na siya kabagya? Kan nakasiguro ti kwartam, no kwa? Sigurado nga ikanak iti kwarta. Baknang nga may tinaasawa na. At dapat ijay abraw dagiti anak na. Saray umay ka magkaroon kumasyan ahitan. Kagay, dahanag mo ayak. At dansakat pa pala, Maray. Adamot takal at traveling bangbaw. Ay, un maray. Inakman mo iti Manila. Inak iti balay ti kabagyak amasakay. Ne, sika nga ro ti mga sikaso kan wala. Un amaray, adda nga dagiti anak na ijay abraw. Baknang dangar no kasta, Maray. Un maray, retire at disibig ti asawa. Big time nga ro no kasta. Ay, yung baglakit tayo. Kasyak tinawagan na amapan ijay balay ta. Tapno makapanak man mo ti Manila. Saan laad ito'y kabildatan nga aw-awan? Ne, nauma ka ka din dito kabildatan. Takas tagisaok, Maray. Saan mo kide, Maray? Ang maragsa ka ng amapan ito'y syudad. Sige, Maray, Bye-bye in account! Maray, nagkita kayo kadiitay kan ni Marituya. Saan mo't Maray? Apay? Nagsabat kami ngamin itay. Mapan ka no ijay Manila. Adaman nadlaw ko kunwan. Anya ka di daytaan at lawaw? Ay, jak manam. Kasla napandak. Kasla uyawin na ti barangay tayo akabildatan a naggigyanan na iti manong atawag. Pagkunam mo't Maray. Ay, saan ko ama ilawlawag? Agam kasta ngamin ti panagriknak. Saan nga tanga atak mulaan? Sapay la kumaata kasta, Maray. Abuan, amangan no atap ko lang nga agpaiso. Ay, may kawak itikawan ni Tuyang ko, pare. Ay talaga kasta paray. Naganos ka. Sumangkot to. Awan ta agluto iji balay. Kino mga anak, may maysa ka mangan. Awan pa'y kasangap. Ay naimbaglakit din ta sana ko panaw ni Banan. Paglaking ka, pare. Ano tapapanan ni Maribanag? At ni Kwaraw kakadwa. Ay kung nagpwesto paray. Nagpwesto ni Banawin niya sa na. Ay, awagam at agawi din. Sampay siguro makaawit, pare. Tawan mga iwan iti masakit akapagyan na. Ay, ano siya? Ura ang mga yap ko ni Banang.
Iba ka nga mga yabda iti sa bali. Asawa ko. Saan ko kumamit na palubusan ni Tuyang kau? Ngam ipapilit na bay. Kaya't na, dagpasyar ka na, iya syudad di Manila. Saan tayo ka di ba yung mga nantay? Mabisina kaon. Abay, saan ka nagmerienda ijay ile? Tamabisin ka ako nam. Tinapay latikinan ka. Inapoy ti kaya tuwa ka nain. Urayon tapay ni uncle mo Dandan ni siguro ita. Muna ako na antay. Takayin ti manguray kan kuana. Ay, saan, Kwaro? Am-amu ka. Ha? Ikisambot ko pa ng amin. Asida ay. Di agluto kayong tumanan antay. Anyang agluto manay. Nakaluto ak narudan. Ingkakit din sumakdaw. Tanay, awan gaya mo ti dano. Jak makawit iti danawam tamabisina kantay. Jak pa'y ngamin na nga. Ingka nga rod kitaan ani angkel mo nun ak napanan na. Iti kasta, mangantayo. Kapit lagam dito iti Rosina angkay. Mangantay ko ka naon po na ni antay. Naggayak na rin ni Tata Papadumagin. Naliday kami tawad ni Marituya. Sige, uminom kayo nga raw. Tayin na kun mga angkay. Naimas ti sidain. Kukod ti baka ko naman. Saan ka nga umuna ba? Umay ka nga rodi na angkay. Tamabisina kaon. Ay, ikamakid di mga la iti pulutan at may kanipari ba niya? Sige, pangalan. Pati siya kat makiinom, kat makipulutan ma, itangkay. Sumagmamano abulan ni Marito yang ijay Manila. Hanggang dimot la sumangputan, Mare. Maganasan na siguro tiagyan ijay syudad ti Manila. Ay, maikawa paikit din ni Pari Badong iti kaawan na. Kanayon da ko mga ag-video call Jay agluto, iti kanayan ni kasapulan ni Pari Badong, Mare. Uray ag-video call da, tadi namut matulungan iti trabaho iti balay. Sa bagay, nunarwam nga ada mangiluto iti kanenda kan agdalos iti balay, talaga maikawa. Kun so akanayon dito tersenam, takasapulan na ti kapatpatang na. Nukas jay nga agmay-may sa, ijay balay da. Hello, Tuyang. Kumusta ka ditan? Hello, Buddy, my love. Ano sabi mo? Kumusta ka dita, kunak? Saan ka di pa yung agaway? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaan ka. Ay, unay ka kay din, Tuyang. Tagalog ka mo, tay. Ay, oo walang Ilocano dito. Nakalimutan ko ng mag-Ilocano. Ay, agtal na ka man. Hindi ang nalipanan. Ay, oo, nakalimutan ka. Pagpakada ka, tagawid ka mo, ta. Ay, liwak muna yung king ka, Tuyang. Alay, sasabihin ko kay atay. Magbakasyon muna ako dyan. Win, uri ang sublikan tumanan no kwa. Oo, Buddy, my love. Magbakasyon ako. Sige, urayan ka. Ang panagawid mo. Bye! Nakita ka din mapaiti boss. May kan, naglugan ka niti tricycle ka. Ay, oo, Kwaraw. Sasakay ako sa tricycle, ma. Pimintas kamit nana. Pimu daw kayo di Manila. Ay, totoong gumanda ako, Kwaraw. Ay, Tagalog pala ka. Di mo ka din ang mutag Ilocano. Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon. Sige. Kung yan ang gusto mo. Siya. Kung ano ataway. Saan ko ang malipatan ti pagsasauan na kaya naka. Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Anya ko mga iti pagbiyaga ki Jay. Magkatulong ka doon Maraming trabaho doon. Tandaan ko yung antay. Tas kan pimu daw. Agam apay nga katawa ka nga, ikaw. Anya ka di, tinakakatkatawa. Kasi now, di nakanumutan ang muti ag Ilocanaw. Kaya't mo asawag. Tagalog ti panagsaunan. Oo Ipakita na nagkapukanumat iti Manila. Ay, anya. Rinamak na ka sa Alam mo barang agkita kayo. At saan na kayo at taga
kay. Mapanak man ijay terse na ington biga. Bareng agkikita kami nga agkukumare. Unan day, makita mo tay ko nakatuman na galaw. Madlaw mo't ngarot nga ayok Ilocano ti ayok na. Ay na, magagara nakmut kahit makakita ka ni Mari Kuya. At nakamagaya mo to yan. Imbata si Pangkutkan. Yung nabayag kami i Manila. Ay oo ba di my love? Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saan ka man na tumanagalaw? Sila ka lang saan kay Ilocano. Nakalimutan ko kasi walang Ilocano doon sa Maynila. Kanya kitawanay. Adaw, di Ilocano ijay. Pag Tagalog na, Tagalog ijay. Ay hindi ba di my love? Ay, saan ka tumanagalog ko na kay? Mababay mo, tamakangot ka. Ibagada nga, agraraman ka. Totoo naman ang sinabi ko Nakalimutan ka. Ay, di mo ipapilit. Agraraman ka. Mare, imay ka din ni Mari Tuyang dito. Ah, simangput ka din, Maray. Kasta tingnan ni Warog. Warog ka no tinagluganan na inikarman. Aksiplot ka nun, idisimmang pa'y. Umay to siguro inton madamdama. Nabayag aditay nagsasarita. Winyarod ay, ang sublipay na tayo dyan Manila. Damagan tanto no umay. Ay nga, amangan no saanan apalupusan ni Kaba daw. Ang lakit ni Pari Manunday ta. No pagsublian na, wano sa ano. Ay puno yan ti imbagam at Tagalog at ti pagsasaon ni Marituya. Unang kay, kasto ti ko na. Nakalimutan ko ay. Kalimutan mo. Ewan sa pa'y makatawin na, nalipatan na, tiya gilupa. Kung kuna na lang tayo dyan. Makita na mga anak ka po kanong ijay Manila. Napagkat niyan ti Mijay Tersina. Parang mapanamat kita na ni Marituyang ijay. At na panunot ko nga ramidan ang kay. Numakigtaot ni Nanatuyang. Sigurado nga agsauday dyan iti Ilukaw. Kanya kumatarami na. Mapanak tumat iti Tersina. Ito nagtagtagalog ni Nanatuyang. Kitutay. Italag na agsauday iti Ilocana. Karena nabidat ti kasta. Way ano isot kaya? Tagalog. Sana dakas ti Tagalog ang kay. Tidakas na kat ibagana nalipatan ng ti Ilukaw. Dahita ti siya nakapapatay. Magandang umaga, Coco Maray! Ay, kumusta ka, Mari Tuyang? Nabayag ka. Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw ang naggapo kay di Manila. Tatagalog magtanti sao. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon. Kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Apay, Tagalog mo't aya di kabagyam na inaywanan ijay. Ay, oo, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, ay. Wow! Ay, oh my God! Ay, tuyang! Ay, ha? Sino ka? May sakatik balang. Nagagapwam apa sa tirubaw. Tumitasan mo nalipatan ti Agilukaw. Ay, oo. Saan mo ang nalipatan, Mari Tuyang? Mayat gayam ti makigtaw ta makalagay. Kung kuna na lang day dyan. Piniklot ko ni Nanatuyang. Magsasalunod ti Ilocano asa una. Agin Tagalog ba? Sino? Kasta nga rod ni Nanatuyang ang kay. Anya nga ti ko na iti nakita. Saan ang nakatagari Tanabainan sigura. Pati namin day ka. Nakapanla iti Manila. Taga-Tagalog ay. Diyak impagaraw nga aglaraman gayam ni Nanatuyang. Kaya na lang nga ipadlaw. Nakapan iti Manila. Agsubli at ijay Manila, badaw. Ay, saan ka nga agsublay? Tamang ibabayin kamay. Apay kumaamang ibabain ako ng... Ipagam kiday, na nalipatan ti agsawi iti Ilukaw. Ay, ang mga nuagbayag kay jay, katsyak ti malipata. Saan ba't malipatan ka kita?
Bakit mo ti kabagyang? Kapailan na mo ti mga laitinas sa mga iwan. Palubusan na ko abadaw. Imbag-ibutan lamang na aswin daw. Ano man ang taramiday? Sanay, no kaya't mo amad ka ti kwarta. Magtrabaho ka dito. Saan tangagsina, tagasawa takit nga raw. Ikari, saan ko nga ulitin tinaramid ko nga agrarama? Saan ko naklangaruday? Hindi kan iti may sagundaway. Ita, siyak di matumpal. Maray, kunak man no ang suplikan di Manila. Di na kon palubusan di ba doon kumaray? Amangan kanuno agrarama tumanang. Amken na nga agsaukan tumanon iti Tagalog inton agawid ka. Agbabawi ak iti naramid kumaray. Di na kuntalken ni badungkaw. Agyan tayo latan dito barangay tayo akabilidatan. Maray, mayat tibiyang tayo dito. Kanya pa'y kainutikas ng maray. Saan mo at tarigagayan di agyan iti sabali adiso. Na itudeng adito'y tayo kabildatan. Ay, wan man laangan maray. Nakaamiri sak amaday tinaramid ka. Saan ko nga ulitin? Ay, nanatoyang. Agsaong kalat na ititagalog. Nang imo nga minsawan, analipata mo di agsaong iti iluko. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, amarang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May samay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon.